You know, niadtong Nobyembre 8, 2013, adunay dakong unos nga nahitabo sa akong kinabuhi, both physical and spiritual. Kung nahinumdum ka mo, kining bulana, kining pitsaha o kining tuiga, mao ang panahon kung diin miabot ang bagyong Yolanda sa Pilipinas, partikularmente didto sa Leyte o Samar. Usa ko sa mga biktima sa maong bagyo. Tungod kay didto man ako nagpadayon sa akong theology sa Palo, Leyte. Grabe ang bagyong Yolanda. Gani, nagtuo ako nga didto na matapos ang akong kinabuhi. Buntag sayo, nang mata kami, kusog na ang hangin, 4:00 sa kadlawon. Among gibuhat nag rosaryo mi, apan wala mi makahuman sa rosaryo, tungod sa kakusog sa hangin. Ang atop sa mga formation house, daw papel nga gilukot. Among gibuhat, among gikuha nga muang foam sa muang kwarto, ug amo kining gibutang sa mong ulo, naglinya mi, kay haron mo gawas mi sa among formation house, og music og refuge sa among chapel. Pagtanaw na mo sa among chapel, wala na'y atop. So among gibuhat, mi balik mig sulod sa among formation house, o sa pagbalik namo, tubig ang misugata kanamo. Paspas ang pagsaka sa tubig, hantod sa among liog. Atong panahon na natulala ako kadiyot, o nakaingon ko sa akong kagalingon, Lord, ikaw na'y bahala. Milangoy ko pa doon sa akong kwarto, akong gikuha ang pinaka-importante nga butang sa akong cabinet. Walay lain kung dili ang akong wallet. Tungod kay tuwa dito ang akong ID, tuwa ako'y gamay nga kwarta. In case, kung mamatay ko, mailhan pa ko sa akong ginikanan tungod sa akong ID. Kung mabuhi ko, makapauli pa ko sa amo, aduna pa ko'y gamay nga ipliti. From 7 a.m. to 2:30 sa hapon, taas pa kayo ang tubig, kutog pa sa among liog. Pagka 2:30, ni-subside ang tubig. Nanggawas mi sa among formation house, among gipang-rescue ang among mga silingan. Ug ang pinakasakit nga akong gibati, nga daw sa magikumot ang akong kasing-kasing, sa dihang nagsapnay ko sa usa ka inosinting bata, nga wala na'y kinabuhi. Nakain ko, Lord, asa man ka? Nganong imo mang gitugot ni nga may tabo? Nganong kining bata nga inosente, imo mang gikuha, ako nga makasasala? Nganong imo pa man kong gibuhi? Sugod adto. Nag-struggle nako. Mingon ko sa Ginoo, dili nako, surrender nako. Ingon ka, gamhanan ka, pero asa man kanining panahon nga nagkinahanglan mi kanimo? Asa man kanining panahon nga ang tanang tao nangayog panabang kanimo? Ang akong kinabuhi, mala. Ang akong espiritual, mala. Walay lami ang akong kinabuhi. Ug gani, naghuna-huna ko, nga mugawas na lang ko sa seminaryo, dili na ko mo padayon sa pagkapari. Apan sa ngadto-ngadto, sa akong pagpamalandong, ang Dios, misulti ka na ako diya sa kahilom. Sa panahon nga kamo naglisod, sa panahon nga ikaw naglisod, ana ako, nagsapnay kanimo. Gitugot na ako ang mga butang nga may tabo. Haron, makaamgo usab kamo, nga ana ako. Ana ako nga gamhanan sa tanan. Mga igsuon, nga nang ako man kining gipaambit diha kaninyo. Tungod kay, matag-usa ka nato, o kitang tanan, adunay Yolanda sa atong kinabuhi. Adunay unos nga nasinati diha sa atong paglawig o pagtabok gikan ining kalibutana ngadto sa kalibutang dayon. Gani karong panahona unsa man ang common natong unos sa kinabuhi nga naghulga kanato. Naghulga sa atong pagtabok ngadto sa kalibutang dayon. Walay lain kundili ang COVID-19.
Mao kini ang komo natong unos sa kinabuhi. Sa atong ebanghelyo karon, gidapit ni Kristo ang iyang mga tinun-an nga mutabok sa lanaw. Apan sa ilang pagtabok, nasinati nila ang unos nga makalilisang. Kining maong unos, gipahunong na sa Dios diya sa unang pagbasa niya atong nadungog. Ang Dios mao ang gamhanan sa tanang binuhat. Mao nga sa ikaduhang pagbasa, kita gipahimangnuan ni Kristo nga ang Dios mao'y magtukmod nato sa atong mga buhat. Ang iyang gahom mao'y maghatag kanatog kadasig o kalig-on sa kanunay, nga mao'y magwagtang sa tanantang kabalaka o kahadlok. Sa atong kinabuhi, adunay nagkalain-laing unos nga atong nasinati, nga nakapabalaka o nakapahadlok kanato sama sa mga tinun-an ni Kristo nga nangalisang. Mga igsuon, dili lamang Yolanda, dili lamang COVID-19 ang ato ang masinati nga unos. Apan, unos sa moral o espiritual, unos sa pinansyal o pisikal o guban pa. Usahay, makahuna-huna kita nga basig dili na kita makatabok sa atong mga utang. Usahay, mahadlok kita basin dili na kita makatabok sa sakit nga atong gipangbati. Usahay, magduha-duha kita basin dili na makatabok sa sala nga kundiin kita naglunang. Ug usahay, makaingon kita nga murag natulog man lamang ang Dios sa atong kalisod, ilabi na gayon nining panahon sa pandemya. Nagkataas man hinuon ang natapnan sa COVID-19 virus. Murag wala man manumbaling ang Ginoo sa atong mga pag-ampo. Apan, mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, dili nato kalimtan nga ang Dios nagmata ug uban siya sa atong paglawig ug pagtabok. Ang ato lang nga kinahanglan kita nga mugahin ug kahilom aron ang iyang mahigugmaong gahom ug kusog nga iyang gipaambit kanato atong magamit ug atong mapatunhay. Kung kita mantigong mamalandong sa iyang pulong, kung kita mo simba ug moampo, makatabok kita sa mga pagsulay nga mawang unos sa kinabuhi. Kung atong gahinan og panahon ang Dios, diha sa kahilom ug ipatigbabaw kaysa mga kalibutanong butang, makahuna-huna gayud kita ug maayo. Makabuhat gayud kita ug mga maayong buhat ug malig-on gayud kita taliwala sa unos nga atong masinati. Walay pagsulay o walay unos nga atong masinati nga dili kita makatabok kung ang presensya sa Dios anaa kanunay sa atong kinabuhi. Busa mga kaigsunan ko din ni Kristo, atong gahinan og panahon ang Ginoo. Atong gahinan og luna ang Dios diha sa atong kinabuhi. Aron ikaw, ako, siya, kitang tanan makatabok taliwala sa mga unos sa kinabuhi, inubanan sa iyang panabang o gugma. Ato kini pangayoon nga grasya sa pagpadayon nato nining santos nga misa. Amen. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo diha sa pag-ingon, nagato kami